Ang gamayng tarsier sa Bukid Mayapay. Gisulat kini sa akong higala nga si Ramon George Sarabosing sa in English ug akong gihubad sa Binisaya. Tung adlaw nga nakita sa gamayng tarsier nga naglupad-lupad ang agila sa kalangitan, mao ang pinakamalamatong talalawon nga iyang nakit-an. Samtang nagumpayot sa kahoy si Rab, ang mabihagong gamayng tarsier mapuno sa kahibulungan ug kagilas. Iyang gidupa ang iyang mga kamot ug gisulayan pag-awat ang dakong langgam. Hinungdan nga diriyot siyang matagak gikan sa sanga nga iyang gikapyutan. Maayo na lang nga si Yana, ang iyang magulang nga babae, gikuptan dayon ang iyang mga kamot sa dihang nadalin Asiya kay nawad-an og balanse. Salamat manang kaabtik nimo, ingon ni Rab. Kinahanglan jud ko nga mag-abtik kay ako ang imong Anghel de la Guardia. O biya na ang tugon ni nanay nga pirmigid ka na akong bantayan. Tubag ni Yana. Ut mahibaluan ni Rab. Ngano, tinuod ba yun nga ang mga anghel aduna ba gyud mga pako? Mao gisusi niya ang iyang igsuong babae. Natingala usab siya na nganong gisudyuhan man siya ni Rab, labi na ang iyang likod. Kung magkamanggod ko, labi na kong lalaki, ako ang mamahimo niyang anghel para parehas nimo mahimo sab kong anghel. Ingon niya sa iyang kaugalingon, pero nadungog kadto ni Yana. Uy, maayo to nga ako nadungog, Rab. Mamahimo kang responsableng magulang. Og tudluan na ko siyang mulupad sama ani. Og sa makausa, iyang gidupang niya mga kamot og niining higayon na natagak na gyud. Mibudlot ang mga mata ni Yana ug dali-daling mi kanaog sa mga sanga aron sundan si Rab nga ang syagit naglanog-lanog sa dulom nga kalasangan. Nalisang kaayo si Yana ug sa pag-abot niya sa ubos nakadungog siya. Ang gikik. Nakalupad ko. Si Rab naglingkod sa usa ka dakong gamot nga natabunan og mga layang dahon. Ay, manghod, gilisang ko nimo. Okay ra ka? Pangutanan ni Yana. Alangan, okay ko kaayo. Nakita ko nimo nga milupad. Inosenteng pangutanan ni Rab. Wala ka milupad. Natagak ka. Koreksyon ni Yana. Milupad ko. Gidupan ako nga akong mga kamot. Ingon ini. Tanawa, tanawa. Protesta ni Rab. Manghod, ang paglupad, maglutaw-lutaw ka sa hangin. O gikinahanglan nimo ang mga pako para ka makalupad. Papasinsyahon nga pagpasabot ni Yana. Wala man kay mga pako. Natingala si Rab. Nganong wala man siya'y mga pako. Kay ikaw, usa ka tarsier. Usa ka talagsaong binuhat ni magbabaya ang atong magbubuhat. Ingon ni Yana nga murag nabasa na niya ang huna-huna ni Rab. Mahimo kong mukatkat sa mga kahoy ug magintin-intin gikan sa usa ka sanga ngadto sa nagkalain-lain mga sanga. Singgit ni Rab. Oo, mahimo na nimo buhaton. Di makapuyo kong manghod. Mao ka na ang imong gasa, walay laing binuhat nga pwedeng muhimo ni Ana. Pasalig ni Yana. Buti mong ipasabot, ako lang yung usa, pangutanan niya. Oo, og mao ka na ang nakatalagsaon kanimo. Yay! Syagit ni Rab nga nagsugod sa pagkatkat gikan sa punuan padulong sa mga sanga ug sa misunod nga mga sanga. Gisundan siya ni Yana. Hulat ako, oy! Hulat ako! Nanawag siya, samtang nagaagik-ig si Rab na nagpadayon sa pagkatkat. Pagdali manang! Singgit ni Rab. Dali og dakpa ang pinakapaspas mukatkat og kahoy sa mayapay. Naabot niya ang pinakataas sa kahoy ug iyang gilantaw
ang tibuok kalasangan. Nakita niya ang pagsalop sa adlaw. Yay! Pinangga ko sa Ginoo. Talagsaon ko. Og ang iyang lanog milumpat pabalik kaniya. O langga! Usa ka tingog mamilanog iyang nadungog gikan sa pikas kahoy. Talagsaon ka og wala ka lang inahanglad og mga pako nga sama sa agila aron makita nimo ang kalibutan nga nagpalibot kanimo. Gipangga ka. Pamilyar kaayo ang tingog nga iyang nadungog. Nanay Bing! Singgit ni Rab sa pagkakita sa iyang lola nga nagkapyut-kapyut sa sanga sa pikas kahoy nga nagpalupad og mga halok alam kaniya. Ang duha nagbinayloay og pangamay ug ang nagasalop nga adlaw mapasigagalbuhong nagpahiyom kanila.